Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Kapanayaw kabalaga, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi, kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matagpulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaan kasulatan. Kandang butang may katapusan. Ay, buta ka na po na Nexoon. Tapos na ninig namin sa Kabuntagon video alas 6 na gyud sa Kabuntagon atong oras alas 6. Pero nasa buntag ini nga bulan sa September akin sa 24 sa maong nga bulan adlaw karon nga Martes aniya video ito kay kita nga wala makabalik sa atong mga live o sa atong FM radio din sa Sign FM 95.3 ito pa sa Baguio o mga daghang mga kuryente nga nangaguba igsoon wala nga ato yung nakiklaro ang opisina mismo sa Noriko to last Friday aking sayo ko dito mga gaisona na itong hinabi ang o sa in charge sa mga operasyon na kumpanya na dilibutan kaya mahuman sa Saturday tungkol kay palihan pa yan kung mga panahon na ilang i-operasyon na maisyon mo ng kahapong ang daw mga alas 3 o alas 6 tingali to o sa aming balik kayo ng kuryente diri sa mga kabukiran mga normal ta mga igsoon
Labi na sa atong FM, sa atong station manager, general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaol, mabalik sila sa Pasay. Kanya ato sila sa Ikas nga area, mo agi maigsoon. Salamat sa Ginoo, balik ta sa atong programa magkaigsunan din sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyo ang Radio Sits. Sa ngalan sa labing alam doon nga Diyos, sa Timog Persa sa Kalangitan, sa ngalan usap sa atong station manager, Reverend Kim Ryan Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usap sa atong general station manager, Reverend Kim Ryan Makasaon, mo travel tingali sa lahan ni mga lawa, alam usap sa pag troubleshoot dito sa Pasay tungod ni atong last permerong simana magkaigsunan sa September amin ato mi sa Pasay aron sa pagkamausap og FM radio. Onya do naman tay mga problema before gyud ang bagyo yato mo sang simana magkaigsunan pagka-Huwebes sugod ang itong kusog nga hangin hangtod bago pa lang na human maigsuon atong ning labay usab nga Huwebes igsuon pagka Miyerkules magkaigsunan o 1 week yun ang ato nga bagyo magkaigsunan din sa kabuhiran ato makita ang mga karsada na puno og mga kahoy na landslide o ang mga wire mga kaigsunan nga doon ang mga problema una nga aron ato maklarify mga kaigsunan kung sa ibukan nga rason kay wala magoy quarantine ato mga panahon na ulo ang dapit nga area diya sa Atbang naragod sige ang connection wala nga ato dunay nabi mga kaigsunan ato nga nasa opisina mismo may last Friday atong i-clarify mga kaigsunan nga matod pa niya dili ginakukaya siyempre mga kaigsunan sa Domingo or Huwebes o Biyernes nindot naman ang panahon matod pa sa engineer sa dili na mo kaya gina nga pag operasyon tungod kay atong mga technician 16 ka oras ang ilang serbisyo kita lang sa imo sabot mga kaigsunan tungod kay namin po sila kabalingong pamilya nakita din is pinakalas nga barangay sa Santo Niño Tanay City Negros Oriental doble lang ginato ang pag-adjust sa to ang pagpailo ba kanamatan himutangan din sa kinalayan nga area action. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao sa kinabuhi ni Brother Padre Benito Garcis from Lapu-Lapu. Kumusta mo dia brother? Wala na bay uwan dia? Kanya diri makaigsunan kahapon pag yun ibalik ang kuryente. Sa kinabuhi ni Pastor Eugene Candelario from PSA diya sa Saudi Arabia makaigsunan doon na siya mensahe may muntag pastor o sa tanan nga mga binanggang viewer o listener sa nga walay hunong nga pagsunod ni ining Shine FM. God bless as always everyone. Labi na sa ako ang kaigsoon dia Brother Nathan Candelario from Cavite City. Kumusta mo diha sa Cavite wa bay ulan diha andiri sugod na sa init mo nang balik na total hinay-hinay o hawan dinis kabukiran aron ano na po tayo mapuksan mga kaigsunan bago pa lamang tayo nagsanggi o naghipo sa mga abot mga kaigsunan although mga kaigsunan nanapot tayo ginagmay lang basta kanunay mga kaigsunan ano na yung mensahe si Pastor Eugene Candelario matulong na po pastor kay alauna 5 na AM diri ni the God Lord always Christ continue to protect and bless as always. Magampo sa tama isuon labi kamahanan og mahigugmaon kang Dios amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-amping tanamo o salamat o Diyos sa imong pagtipik sa imong kinabuhi. Bisan pa manining mga adlaw dinig ko sa o Diyos pagkapambi ko sa usap ang imong kubos nga lagat diya sa imong mga pulog mga mensahe alang sa paglikon sa mata ko sana mo kamang kinabuhi. Walay rason o Diyos na kami dili makapasalamat kanimo. Walay rason sa o Diyos na kami dili mapo mo musampit nga na kanimo amahan. Bisan pa man sa mga adlaw o mga oras o mga panahon o simana adunay mga bagyo
o pag-ulan o Dios. Apan salamat amahan. Ngay mo kaming ampingan o mo kaming gitipigan o gitaguan kanunay sa iyong landong sa imong pagkamaya. Salamat o Dios sa imong pag-amping sa tibok na akong panimalay, sa tulong akong kamanganak, sa tibok na akong pamilya, sa akong ugangan o Dios, sa akong wife nga naakaroon sa Saudi Arabia. Imo siyang giampingan o gitipigan sa imong pagkamaya amahan. Bisat pa man o Dios sa tanan nga naminaw karon sa Shine FM 95.3 nga naka-open usab sa ilang mga tagsa-tagsa kamunaan FM radio. Sa tanan namong kaigsunan dinhi sa balok amahan, ikaw o Dios magapanalangin ug imong nakit-an ang ilang mga desire sa kinabuhi, ang ilang mga pangandoy tinguha. Salamat amahan, ikaw magatagbo sa ilang mga panginahanglan. Labaw sa tanan sa dapit sa Pilipigan, hilig kay Pastora April Miakap Turan, o sa tanan nga dapit sa Kankwil, o sa among kaigsunan sa mga Ilig family, Brother Mario Ilig, Sister Roslyn, o sa tanan karon nga naka-open o naminaw na sa FM radio amahan. Salamat o Diyos, ikaw makapanalangin kanila, hindi mga takna o Diyos kami makapaabot o mga mensahe gikan kanimo amahan, hinagi sa balang kasulatan. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, sa Mindanao, ikaw sa magapanalangin kanila. Ano na sila kaugalingon na panginahanglan para sa ilang pamilya. Sa ilang mga kabataan o Diyos, pagpaidokan, pag-supply, pag-atiman, amahan, panalangin ang ilang kinabuhi. Ikaw o Diyos, magatubag sa ilang mga panginahanglan. Nasa iba o Diyos, ano na sila kasatagsa ka mga pangandoy sa kinabuhi lamang. Among buhaton na ikaw o Diyos, mahimuot ka na mo aron sa ingon, ikaw magapanalangin sa imong magkatawhan ng mahimutan kanimo amahan. Salamat o Diyos sa pagtagpo nimo sa tanan namong mga panginahanglan, labaw sa tanan sa pagbintinar nining mao nga dapit Lord. Bisan pa man sa among station manager Pastor Gideon Candelario, uban sa iyang pamilya Pastor Russell, uban silang duha ka mga anak. Salamat amahan nga ikaw magapanalangin kanila. Supply sila sa bisan unsa nilang panginahanglan. Labaw sa amo ang general station manager sa ilang pag-travel nining mga adlaw paingon sa dapit sa Pasay aron sa padayon o Dios sa pag troubleshoot sa mao nga FM radio sa mao nga dapit amahan. Bantay o tipigi kanunay, taboni kanunay sa imong habiling nga dugo nga ang ilang pag-travel nining mga adlaw o sa ilang paglakaw sa mga panahon nga sila moadto sa mga dapit, kauban ka kanunay kanila. Ipadala o Dios ang imuhang mga anghel, ipadala o Dios ang imuhang nilibuan ka mga manulunda aron sa pagproteksyon o pagbantay silang mga kinabuhi. Nining mga dapit Lord, ang mga pagampo anak kanimo padayon kang magapamuhat kung ikaw ang akong ituboy, kung ikaw ang akong ibayaw, o wala na ilaing pangangalan dinhi sa silong sa langit, ibabaw sa yuta ang amo karon nga gibarugan amahan. Tungod kay ang imong ngalan labaw sa tanan nga ngalan sa tibuok kalibutan. Mahimo nimo ang imong gusto amahan. Ang among mahimo mao lamang ang pagdarot, pagtuman sa imong mga plano sa imong mga kinabuhi Lord Jesus. Nagi lamang sa imong butong anak personal na mo kamanluluwas. Ang tanan magaingon, amen o amen. Salamat sa Ginoo maigsoon. Ilabi na sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao sa kinabuhi ni Sir Florentino Esque from Davao City Government na kanunay guni siyang naghago. Nasayon ko na sa inyong paghago, sa inyong pagkatiman kanunay, sa inyong pagsunod nining mao nga programa, bisan pa man usa ka semana gyud kapin mga kaigsunan tingali na sa mga 10 days or 9 days nga wala na to music ang FM radio tungod kay hapon pa man nabalik mga igsoon. Sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi from Bulod, Bindoy Negros Oriental, kumusta mo diha ma'am? Diha sa Bulod, wala na ba'y mga pag-ulan? Diri sa kabukiran sa Tanay, medyo init na sab, muna nga busy na sab ang mga katawhan sa pagsinanggiay. Muna nga nagtalikon lang og sanggian ay mga kaigsunan tungod sa mga panalangin usab nga gipiyal sa Ginoo. Karon to ikaw mga kaigsunan medyo bungga man ta og mga mais. Although mga kaigsunan ang presyo na sab sa mais medyo baksak tingali mga kaigsunan. Muna nga
Inaani yun ang atong sitwasyon sa kalimutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Rami Talon from Sikihor. Kumusta mo diha? Labi na sa inyo pagpanarbaho diha sa dapit sa Sikihor, ang Ginoo panalangin o bantay, proteksyon. Ilabi na ka sa pamilya sa kinabuhi ni Brother Julimar Kalonsag. Good morning, Brad. Good morning diha. Napabaka diha karon sa Batangas. Una nga malingaw sa ko sa kalihukan ani atong amigo ang kaigsunan isip nga vlogger. Although magkaigsunan ang akong magulang sinatan Candelario na sa Cavite, mausap na iya nga mga kalingawan ba niya na mga kaigsunan. Although magkaigsunan ikaw o ako dinis kalibutan doon na magkutay nagkalinglain nga trabaho, nagkalinglaing obligasyon sa ato ang kinabuhi, samtang dini pata sa kalibutan igsoon. Although i-enjoy lang ko ng atong kinabuhi ba, doon ay mga problema, dili lang ko nato i-dip-dip, dili lang ko nato hatagan kung gibukaton, kay kung nato panang hatagan gibukaton, amusamot kita katiguang anak mga igsoon matudpas taga Cebu. Kanang ato nga kinabuhi, lumalabay lamang kita din sa kalibutan. Doon naman tayo mga mensahe nga dili madungog, medyo sakit sa atong tawhanon nga panguna-una. Natulang ko nag-isaling at tos Ginoo igsoon kay natulang lang magyuna mga kaigsoon. Dinis kalibutan duha ra magoy atong madungog, maayong pinulungan o dili ko maayong pinulungan. Ano na yung mensahe si Brother Jolimar Kalonsag. Oo, Brad, napay ko di sa Batangas mga kaigsunan. Kumusta mo diha sa Batangas? Wala bang bagyo dyan? Magandang umaga dyan sa dapit sa Batangas. Magandang umaga. Maganda ra ba nating kalagayan dyan? Kasi iba kasi yan sa Maynila yung kalagayan natin, dapat yung nasa mabuting kalagayan talaga tayo. Adiri sa Negros, din sa Visayas, dapat mayo lang yun ang atong kahimtang kanunay. Adunay mensahe si Ma'am Norberta Yutratse from Bulo, Bindoy, Negros Oriental. Okay rin yun kaayo, Pastor. Ulan sa uban sa grasya sa Dios. Init na yun. Adiri, init sa dito dahil sa Bindoy, sa Bulo. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo. Sa pipila ka mga adlaw yun mga igsoon mo na ato magulpos paleo magdala kong taksa ka plastic halos akong ipacharge akong mga flashlight, mga cellphones. Na ato pasalamatan ang kinabuhi usap sa akong amigo nga si Pastor Lee Loyas sa kalagad sa Ginoo diya sa mao nga paleo mga kaigsunan may atong na kauban inagiusap sa mga buluhaton mga igsoon. Doon ay mensahe si Brother Rami Talon pas magpatabang ni diri ampo sa among sohol sa ni mga kaigsuonan paampo sa amo ang sahod tingali mga kaigsuonan amo ganay mga kahimtang mga kaigsuonan kaniadto mga kaigsuon nga diha sabko. Muna nga doon na po tayo mga amigo nga mga alagad sa Ginoo nga doon ay bulawan ng kasi-kasi nga muhatod na mo kaniadto mga malumang so dili na ko na ikalimtan ang mga maayong mga panahon. Dili lang gid ko moingon mga kaigsuonan nga daotang panahon kay ang tanang panahon mga igsoon puro maguna maayo. Ikaw o ako maayo gud ang tanang panahon kay siyempre ang panahon gihimo binas Ginoo. Ang tao ra magud mga igsoon may muhatag og dili maayong panahon. Amen ba? Ikaw o ako dinis kalibutan tanang panahon maayo gina. Muna nga ito pasalamatan ng Ginoo atong iampos Ginoo nga sa ilahan na kahimtang diya sa Sikihor. Dili sab nato na sila mamahayan totally, although mga kaigsunan nag-agadbi po na sila sa gitawag o prosesyon. Kung nakitang manarbaho ni anak mga kaigsunan doon nagawin mga kalisod na maabot nato kaya ito manang kaagi ka niya ito
Ako sa tanan, dili na kita mo magpakawalag paglaom ba sa gikan si Ginoo kay ang tanan wa magunay nalilong niya mga igsoon ato nang iyampo mga kaigsunan nga ang tanan nga nagprocess igapon sab sa Ginoo igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe Brother Rami Talon from Sikihor ug sa tanan nato nga mga kaila diha headed by Brother Saldi at tanong mga kaigsunan ug sa tanan niya mga igsoon ug sa tanan nga mga kahigalaan diha labi na sa akong amigo diha nga sa ato ang supervisor safety officer nga si Sir Wendy Lasso o sa engineering department although hapit na gyud mahuman time welcome mga igsoon makabisita lang ko diha pohon dila ko masaad muna nga mubisita lang ko mga kaigsoon na kay dili sab nato ikalimtan ang mga kasinatian sa ato mga pagpanarbaho igsoon makasulay sa tag mga panarbaho nga sama niya nang kaniadto mga kaigsunan wala lang yung ko'y komento igsoon although ang tanan atong pasalamatan ang Ginoo mayo man o dili mayo ingon ang Dios pasalamatin ninyo ang Ginoo atong hinumduman ang tanang panahon maayo lang yun igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Lot Serdo from Davao City. Good morning Pastor Safri. Salamat sa Ginoo Pastor naka follow ko sa imuhang live mensahe buhing Dios. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi diha sa dapit sa Davao City labi na sa mga Serdon family ug sa tanan nga nagsunod karon mga kaigsunan Davao sa Samal na mga kaigsunan watching from Samal, Davao City. Labi na sa kinabuhi ni Brother Arnando Inglaterra diha sa Samal mga kaigsunan. Dalay ko ng Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Medyo tingawon man sabta mga kaigsunan og live, mang tingawon sabta o at kining atong trabaho ba nga na-love nato mga igsoon. Kung ato nga mahinumduman ba usa na kasimana kapin wala ta ka-live usa na sigamana sa kapin nga wala na itingog-tingog ang FM radio. Nasayod ko mga kaigsunan nga daghan na karon na minaw dinhi karon nining mga tagnaa ang atong oras mga igsoon alas 6:19 naman mapaambit lang yun ko o ipilang ka mga pulong kabahin o naghiskot o willing kanang willing mga kaigsunan maunay atong topic karon kana ruang gitawag o andam kanunay sa trabaho ng gipiyang sa Ginoo nato usahay dili willing ang tao ang Dios willing mo gamit nimo apan ang tao dili willing magpagamit para sa Ginoo. Amen ba? Apan kung atong hinumduman gani sa kalihukan sa kalibutan init o ulan rain or shine willing atong imagine nun igsoon sa panahon nga ang Dios nanginahanglan sa imong atensyon sa panahon nga ang Dios nangandoy siya nga ikaw mubalik na to kaniya wala pa'y paghukom igsoon ang panahon karon nagdagan o nagdagan pa ikaw o ako naapay paglaom o willing ang Diyos sa imuhang pagbalik diya sa iyang tilan. Maungan ining atong programa wa ta nagdalag title sa simbahan wa ta nagdala o denominasyon tanan nga denominasyon able o welcome nining atong programa nga naman ang Ginoo kanunay nagulang ikaw o ako willing ang Ginoo sa katapusang panahon magkahibalag tanan dito sa Gingharian. Nang atong ipasalamatan ang Ginoo adunay mga trouble dinhi nga mao nga FM radio bila man ka panahon nga
nasunog ang transmitter, nasunog usab ang mixer, o di ang mixer nga naa sa simbahan atong gigamit mao may atong gitransfer diri aron gyud ma-monitor or mabalik gyud ang FM radio dinhi sa Kabukira. Ding pagkasunod mga kaigsunan before miniatos Basay, doon nagay katuyuan ang Ginoo. Ganun man, dili naman sa mutingon. Muna ang aming text time ko, ipadala ko mensahe sa atong general station manager, timing man sab nga diri sila nangatulog before miniatos Basay. Pag abot nila diri mga igsoon, ila dayon nga gitrabaho. Kunya doon naman po'y panalangin ang Ginoo sa abot dinhi sa mao nga balay kalampuanan, willing sab ang ato mga igsuonan. Kung mga igsuon ang matag-usan nato kung willing ta, wala gyud tay mga reaksyon, wala tay mga pagpagulpol ba. Simpre ang tanan nato mga igsuonan sa inyo ang gibuhat, sama lang sa mo nagbinsay sa Ginoo. Ganun man dinhi sa FM radio ang atong gidala, mensahe sa Ginoo, dili mensahe sa tao. Adunay mensahe si Brother Jolimar Calonsa, mo shout out sa ako brad kay maligo ko, mo out sa siya, maligo siya sa maisoon. Salamat sa Ginoo. Og ampingan ka sa Ginoo diha sa Batangas, kumusta man ang imong pagpanagbaho. Although kani ato makaigsunan, nakabisita gyud mi sa opisina ni Vilma Santos. Kani ato makaigsunan 2007 or 2006. Diya mi sa Batangas, paingon mi sa dapit sa Taal. Wala pa to nibuto kani ato ang Taal. And then mi ato mi sa dapit sa Cavite, diya sa mao nga Tagaytay. Direkta mi dito sa Olongapo, diya sa dapit sa pinakabugnaw yung mga kaigsunan sa gitawag Baguio City. Unang kakaniadto mga kaigsunan before ko nimbalik sa ako among lugar nga na-stable ta. Ano yung tawag stable may igsuon kay nag-permanente man lamang ta diri mga kaigsunan. Sa diha nga sa ato mga panarbaho sa Dapog University, doon na mabuti katuyuan igsuon nganong inaton. Tungod kay doon ako dahil ipatarbaho ang Ginoo. Munang hindi ko mo sigalagan, padayon nga nagdasig sa mata ko sa nagkalain-lain nga mga kasinatian sa kinabuhi. Mga trabaho ba nga makaingon ta nga kinsa man ta. Nagkabalo man ta mga kaigsunan sa atong kapasidad. Mismo ikaw o ako nakabalo apan hinumdumi sa diha na ang Dios willing nga mo gamit nimo. Wow, o ikaw sa makita sa Dios nga willing ka magpagamit sa Ginoo, diha magkatukmak mga kaigsunan, makita sa Ginoo nga ikaw doon nagukay pinasay nga moabot sa imong kinabuhi sa umalabot nga mga kapanahon. Mo-focus ka sa kinabuhi ni King Solomon diha sa unang Kronikas Kapitulo 28, versikulo 8 ngadto sa 9. Ato na siyang basahon, naghisgot ini o kana bang willing, it meaning to say kanang willing bisan unsang kahimtang o sitwasyon, wala na kay daghang rason, wala na kay daghang mga reaksyon, kundi mutuman ka labaw sa tanan kung suko ko sa Ginoo. Apan kung dili na suko sa Ginoo, ang imuhanan kaugalingon nga gitawag og willing, o niya ang Dios di sa willing nato makunsa man ta mga igsoon. Ingon diri salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Marcy Canoy. Good morning tol, pa-shout out diri sa Kalawitan Barangay. Kuning basa ko ni igsoon ato ang amigo nga usara man ni ato monitor mga kaigsunan. Ano na si mensahe si Brother Mark si Kanoy. Good morning all adol, pa shout out
Dol Kalawitan Barangay Panlampas San Carlos City, Kanoy family from Mike C. Kanoy. Wow. Live ta karon mga kaigsunan bikan sa dapit sa San Carlos City. Kumusta mo diya dyan sa mga Kanoy family? Shout out gikan ni Brother Mike C. Kanoy sa mga Kanoy family mga kaigsunan nga nagwas karon sa ato nga programa. Manginaot ko nga doon na tayo makatunan o gano'n na tayo mapupo nga may pagturunan sa kinabuhi, sa atong kinabuhi din sa silong sa langit. Labi na sa ato nga pagahisgutan nga gitawag o willing. Si Jesus mga kaigsunan, kung imong basahon ang iyang kinabuhi, dili lamang ordinary ang iyang pagkawiling. Andam pagyusang magpakamatay sa mga karniro nga iyang gibantayan. Daghan na ba kaayong magkatawan nga nagdala na himong leader sa simbahan, na himong leader sa gitawag nga grupo, sa organisasyon. Even mga kaigsuon na dili matawag ang kinatibuk-an sa Pilipinas kung wala tayo gitawag og leader like president. Wow. Apan si Jesus labaw siya sa presidente, kay siya ang gipadala sa amahan aron ikaw ug ako ang tibuok kalibutan mapasaylo. Og diha sa iyang kinabuhi nagpakatao siya sa gitawag nga ordinary nga tao nga si Birhen Maria. Aron sa pagpakatao ni Jesus imong ma-illustrate nga siya nagpaubos sa iyang pagkagamhanan. Imagine na to, gikan siya siyang amahan nga mao ang Dios. When we talk Dios mga kaigsunan, God is our creator of universe. Siya ang nagbugna sa kinatibukan sa universo. Langit o yuta, iyang gibugna. Amen ba? Why nakulang sa Dios? Even ikaw, gibugna, gibuhat. O magani mga kaigsunan kung ang tao magpaka-Diyos, ipaksa sama ni Satanas. Amen ba? Kung ang tao magwartahan, magsalig sa kwarta sa iyang pagkaalunahan, magpaka-Diyos, magpaka-Kristo, kumusta man ang tao nagpaka-Kristo? Gibagsak. Dili na siya pwede igsoon nga moangkon ka, ako si Jesus, ako ang anak sa amahan nga ipadala sa kalibutan. Ayaw, wala nailain nga anak. Wa pa ning balik si Jesus, nag-agad pa siya siyang amahan nga mao ang Dios. Ikaw ug ako ang atong role, ang atong obligasyon mao ang pagwali sa kamatuoran, aron ang kamatuoran maghatag kanatong kagawasan. Amen ba? Kumusta man mga leader sa simbahan, mga pastor, mga pastora, dili ba ta mo apil sa mga issues katilingban? Katilingban na. Amen ba? Pwede matang mo apil basta imong lantahon mga kaigsunan ang kaayuhan sa gipag-an kinadaghanon sa katilingban. Kaayuhan. Si Jesus wala siya may-ari sa kalibutan aron pagguba sa tao. Apan si Satanas may-ari siya sa kalibutan aron pagpangawat, pagguba, paglaglag, pagpatay. Apan si Jesus ang purpose sa Dios sa iyang amahan nga nagpadala niya, pagluwas ka nimo, pagluwas ka nako, kay dili siya gusto nga ikaw magkinabuhi nga walay kapuslanan dinhi sa silong sa langit. Amen. Bulawanon ang matagutlo sa imong gininawa, Igsoon. Bulawanon ang matagpanit, mataglakang sa imong kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Hinumduman nato na, Igsoon. Si King Solomon nakita sa Dios. Ingon siya sa atong pasahon karon, Igsoon.
dapat buhatan ni King Solomon. Dapat doon na kay kasing-kasing na willing. Nakita ba niyo si King Solomon? Willing siya eh. Huwag magani siya nangandoy, huwag magani siya nangayo sa Diyos o taas nga kinabuhi. Huwag magani siya mangayo mga kaigsuunan o kadungganan. Pagkahalang doon, pagkakwartahan dato na eh. Dato na si King Solomon, anak bisag King David. Ano na yung mensahe si Sir Bren Romel Torres? Pastor, good morning. Our PTE President, God bless sa tanan nga taga-Punglo. Salamat sa Ginoo, Sir Bren Romel Torres, mga eksoon. Ma'am, Sir Torres, Bren Romel nagawas karon. Although mga kaeksonan, murag silot man ako kay kita may presidente PTE president sa senior high o sa junior o niya di hapos elementary kita po gihimo. Munang nagpasiyaw na naman ko maekson last Tuesday Sir Torres diha sa ato ang mga maaptikon nga mga magtutudlo diha sa senior high o sa junior high school. Bubisita lang ko diha tungod kay doon na naman tayo mga kalihukan, mga kaigsunan para ko sa mga taytayan, mga igsoon. Gahulat pa ko sa pag-angat sa itong mga higala, mga igsoon. Kay niya itong nilabay nga baha, mga igsoon, wala ba'y taytayan, tingali mga kaigsunan ng itong mga residente diha. Nag-agwat na hitaon, mga igsoon, labi na sa mga bata. Muna nga kahapong anlawa sa akong pagkuha sa akong anak. Doon na yung sa kabata nga fresco mga igsoon nga tuag dito nga area. Tuag dito nga area, mga zero family, apo daw siya ni nandyan na zero. Iko, ato nang iampos Ginoo nga maoperasyonan ang taytayan diha kaya na may mga materialis doon mga igsoon. Kung akong ipasalamatan ang mga Babor family, ang mga Romano family nga ready sila nga muhatag o kanabitang kalapon nga taytayan labi na sa mga butong igsoon mga bulawan mo kasing-kasing. Ano na yung mensahe si Sir Bren Romel Torres, salamat kaayos pag-adto sa Norico Pastor. Salamat, pasalamatan na to ang Ginoo. Unang dili man sa kumahimutang mga kaigsonan kay siyempre matag Domingo may igsoon na mo tayo bulaton din sa simbahan ato gyud nga i-clarify ang opisina sa Maong Norico. I welcome mga kaigsunan kung sa may bukat nga rason ato nang iampos Ginoo nga doon naging pamaagi nga manindot ba ang dagan usab sa atong kuryente dinhi sa Maong Dapit. Inyong ubos nga lagan sa atong nga gibuhat mga kaigsunan dili lang yun para sa atong kaugalingon kundi para sa kaayuhan sa katilingban. Ihimota nga magbalantay mga kaigsoon, dili lamang magbalantay mga kaigsuon sa simbahan, dili lamang magbalantay mga kaigsunan sa eskwelahan kaya balik na sa klase sa pinakadako nga university sa gitawag Negros Oriental State University. Unang atong nahinabot gihapon ng ato nga din sa CIT Department. Unang salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Dr. Grabador Pure Grabador nga ato nga din sa CIT Department o sa mga kaubanan ng mga faculty mga kaigsunan. Unang inyong ubos nga langkad ipiyalan mata sa Ginoo nining atong trabaho nga gipiyal sa Ginoo kanato ato sa ning ampingan uban ang pagpasalamat sa Ginoo. Kutob lang sa atong mahimo. Unang pasiaw ko mga kaigsunan iko, mintras doon na pa ko'y buhok, mintras doon na pa ko'y gininahawa, labaw sa tanan, doon na pa ko'y gininahawa. Kutob sa kumakaya, atong buhaton uban ang tabang sa Ginoo. Walang tagi pagkataos kalibutan mga kaigsunan, aron magkinabuhi nga kitara. Kundi di pagkatao ta, ikaw o ako, aron magkahiusa diha sa pagpasalamat sa buhi na itong Diyos. Salamat sa Ginoo sa imuhang pag-appreciate Sir Bren Romel Torres diha from Punglo mga kaigsunan nagagawa sa karon sa atong programa. Ilabi na sa tanan nga mga maaptikon nga mga magtutudlo diha sa junior high school o sa senior high school. Time will come atong iampo nga
doon nagoy mga maayo nga mga kalihukan nga atong ikapaambit labaw sa tanan sa mga kabataan nining malabot ng mga panahon. Ano lang mga kaigsunan, dili lang kita musaan. Kaya lisod mo lang musaan mga kaigsunan, ang importante utob sa atong makaya, utob sa atong mahimo, uban ang tabang sa Ginoo ato nang buhaton pagserbisyo sa katawhan, dili lamang sa simbahan. E maura man ay papel nato sa kalibutan, intras doon napatay gininhawa, doon napatay puso, kaya gipihal ka na to ato ning himuon mga kaigsunan ang ikahimuot sa Ginoo. Ato na ning basahon mga kaigsunan, saglit ang atong oras nagdagan. Dili lang gid ko mo taas og laygay mga kaigsunan, unya og mga adlaw ato tas mga greetings mga kaigsunan tungod kay kining cellphone nga ato nga gigamit, gamiton man ni sa akong anak o pamatay cellphone diri mga kaigsunan. Niya nabi sila klase sa nag-a-adjust lang sa ko mga kaigsunan sa ato nga oras. Sa tanan nga naminaw sa FM radio gikan sa kabukiran sa Santo Niño Tanay City o sa kabukiran sa Bayawan City o sa kabukiran diha sa Bae City o labos sa tanan dinhi sa Tanay City nga di nagasukad ang FM radio ang 95.3 sa dayang sa inyo ang mga radio. Salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon o pag-share nining atong programa. Ang Ginoo magapanalangin sa matagos. Ato na ning tatagan og panahon kabahin sa kanang bitang willing. Kanang willing maigsuon, wala na sa giatrasan. Wala na naidaghang pangrason mo ning mauna. Willing kay tanawa si Jesus. Ingon siya, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Kung imong basahon ang Juan Kapitulo 10 versikulo 7 ngadto sa 10 sa ngadto sa 12, even sa 21 niingon si Jesus, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. O diya nakaila pag yun siya siyang mga karnero. O si Jesus andam siyang magpakamatay sa mga karnero nga iyang gibantayan. Mao na'y tinuod na leader. Maglantaw sa maayo. Dili maglantaw kanunay sa mga kadautan. Ingin na. Mao nga si King Solomon giingnan sa Dios. Ingon diri man igsoon. Ato na ning basahon mga kaigsuonan ang atong oras. Hapit naman alas 7 maigsoon. Ato ra ginig-estimate ba alas 7 mga kaigsuonan. Ingon diri sa ato nga topic mga kaigsuonan, kining willing ba mga igsoon. Og ngadto kang Solomon niingon siya, og ikaw Solomon anak ko, tanda ang Dios sa imuhang amahan o alagari siya sa bukos mo kasing-kasing. Kinsa ikasulti ani? Si David. Gitambagan siya siyahang amahan nga mao si King David. Kay mismo si King David maisuon sa iyang gibuhat ba sa gamay pa siya nga magbalantay siya sa mga karnero sa iyang amahan ug ang iyang mga magulang o mga igsoon, mga armies magsigit og pakik-away sa mga Palestihano niadto mga panahon na. Unya ning-abot man gyud ang panahon nga si Goliath, siyempre kanas Goliath maigsoon na baliog man as tibuok kalibutan, wala magoy lain nakapatay ni Goliath gawas ni David. Kinsa mapunas David? Si David usa ka tawo nga bakiro, magbalantay sa mga karnero sa ilang mga ginikanan. Grabe siya. It meaning to say, mag-uuma, magbabaol, sama na to dinis kabukiran. Sama sa akong ugangan, kay sige man ang atiman sa mo ang kani nga baka nga gikan sa gobyerno. Wa pa magyud ni abot ang panahon nga budaghan di sakripisyo kay dili ra biya mukaon eg Laguna. Magsige ra mag mukaon man may suno sa mukaon imong kumpayan. Muna nga maunay kinabuhi ni David kaniadto sa diha nga nataw na sa King Solomon iyang gitambagan. Kung sa itambag sa iyang amahan, unang ikaw ug ako, kung ikaw papa, kung ikaw mama, hala tambagin ang imong mga anak. Kay usahay ra bang mga anak?
mabuutan po diyas panimalay unya atos eskwelahan dili nabuutan. Ninumdum ko kani ato mga kaigsunan nga usa ka ginikanan ni adto sa eskwelahan kay buotan daw ang iyang anak. Ayay pag adto sa eskwelahan kay magsigir man sa laag kay na nadala man is barkada. Mura man day manananggal mga kaigsunan kay magabi man day isuroy. Unya pagkaadlaw matuog man day nya mangayo tag 500 ang semana. Ni atong panahon at ako na bina. Imin ba? Karon ba isul ka ng 500? Wala ra gani na ipamasahin taon sa itong mga magtutudlo din eh. Tungod sa kamahal sa palaliton. Imin ba? Kanang 1,000 nimo mura kus kargatos na karon. Waa na nimo piso, waa na. 999 waa na. Una din is kalimutan ba? Atong hatagan og panahon kining atong hatagan atong balor ba bili. Kining atong gininhawa nga nabilin karon. Ni atong ni ampingan. Ug ampingan sa nis Ginoo sa iyang pagkamayo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Rochelle Gabas Inggit. Nagwas usab kanato mga kaigsunan gikan sa Maynila. Mayong buntag pastor, God bless. God bless usab diya sa mga Singgit family o sa mga Gabas family mga kaigsunan diya sa Barangay Bahian mga igsoon. Tanay City, Negros Oriental. Ato na ni ipadayon. O ngadto kang Solomon, miingon siya. O ikaw Solomon, anak ko, tanda ang Dios sa imuhang amahan o alagari siya sa bugos mong kasing-kasing o siya o sa hunahuna kay ang Ginoo nagsusi sa kasing-kasing sa tanan o nasayod siya sa tanang laraw o huna-una sa tao. O sa daitambag ni King David sa iyang anak, niingon siya kang King Solomon, Solomon, anak ko, ayaw yun kalimti ang mga pagtambag sa Dios pinaagi sa walang kasulatan. Kaysa diha nga ako nagdako, nahimo kong nabantugan nga manggugubat, way lain nga tao nga nakapili kang Goliath, kundili ang imong amahan. Kinsa ba na amahan ni King Solomon, di ba? Si King David. Kinsa ba na kapatay ni Goliath? Di ba si David? Muna nga sa pagkatao ni Solomon, iyang itabagan niyang anak. Sa mga kasinatian ba? Muna imong mga anak, imo na sila nga saysayan sa imong kasinatian, pero karon mga igsoon murag makuli man putuon ni mga bata karon. Kung imong sultihan sa imong kasinatian murag manganghaman. Kaya siyempre wa man na sila kasinati sa imong nasinatian nga magkaon kag balanghoy, magkaon kag apara, magkaon kag sinanduluyan. Usahay ni ako ang kini ako mga sakop, di ra ba po bukaon o anang naa sa bangtod mga kaigsunan. Noon kita ra po'y mo adjust mga kaigsunan kay sigat pagkagamay. Unang mo pasigaw na lamang ko kini ako mga sakop mura man nindakog lamakan ko aban ni natawag lamakan. Maluoy masabta. Unang ikaw amahan, ikaw papa, doon na kay kaluoy sa imong mga anak. Kung ikaw leader sa simbahan, naago kay kaluoy. Kung ikaw leader sa imong pamilya, kay papa o mama ka, naa kay kaluoy sa imong anak. Ang problema wa kay kaluoy. Kay unayon imong away na imong mga anak. Unayon imong away ng imuhang mga kinsakupan. Tanaw ra ko si Jesus. Mabutaron anak mga igsoon. Ingon diri mga kaigsuonan, kay ang Ginoo nakasusi sa kasing-kasing sa tanan og nasayod siya sa tanan nga laraw og huna-huna sa tawo. Laraw pa na nimo, huna-huna pa lang. Ang laraw nahitabo na wala. Ang laraw maigsoon wala pa na nimo gibuhat. Kung naghuna-huna kag dautan sa imong silingan, kung naghuna-huna kag dautan sa imong pastor,
Naguna-una ka og daotan si pastora, naguna-una ka og daotan sa mga leader. Una-una pa lang nimo nahisayon ng Ginoo. Unsa pa kahapon imo na nang gisulti. Amen ba? Nahibalo na ang Dios daan even sa imong kasing-kasing. Base sa balang kasulatan, how much more imo na nang gidiskurso sa katilingban, gidaot na kag maayo. Hello. Nasayod ang Diyos eh. Way nalilong niya. Mao nga si King David, kung imong yung istadihan o imong tunan ang iyang kinabuhi, grabe kay sa kasinatian man. Wala rata sa usa ka lugas sa buhok sa kinaagman o kahibalo ni King David, ni King Solomon, sa iyang pagkaadunahan, sa iyang pagkahalangdon, sa iyang pagkaharianon, kinsa man ta sa atubangan sa Dios karon. Naghatag magani silang panahon, ning respeto magani sila sa Dios nga Amahan, nga maoy tag-iya sa tanang mga butang, ikaw o ako pa. Unang mamalandong kong maigsoon, kinsa man ko, kinsa man mi, kinsa man ta sa kalibutan. Wala tay bisan ko sa kadako nga atong balonon nga tuslubnganan. Ang atong balonon igsoon hinumdumi maayong kinaiya, maayong batasan, maayong pinulungan, maunay mo atubang ngadto sa hukmanan sa Dios, ibig sa imong kamatayon di kakalimtan. Amen ba? Mao nga si King David, iyang gitambagan ang iyang anak. Ay, ingon diri o. Solomon, anak ko, tamda, usam ng tamda. Hatagig panahon. Hatagig higayon. Ibutang sa kasing-kasing una-una ang mga mensahe Ginoo. Ang Dios sa imong amahan ug alagari siya sa bug-os mong kasing-kasing ug una-una kay ang Ginoo nagsusi sa kasing-kasing sa tanan ug nasayo siya sa tanang laraw ug una-una sa tao. Kinsay gasulti? Panggiitang tao sa katibuok kalibutan nga si King David. Gipasinati siya ni ini. Dapat ikaw nga Kristohanon kung gipasinati kas pagkamaayos Ginoo, hala isir nas katawhan, ayaw na isir ng daot, ayaw na isir ng isyo makadaot sa imong isikataw, isir ang maayo mga igsoon. Nag-ingon ba ang Biblia nga isir nimo aron papagdaot? Wala oy. Ang maayo igsoon ipaanggit labaw sa tanan ikinabuhi. Ang problema dili nimo gikinabuhi. Alang-alang wa man ka magkinabuhi matarong. Imo kahagi paambit ang matarong dili. Tinagtuo man ka nga ang imo ang gibuhat matarong bisag dili matarong. Kay kun ang mga daotan nagtuo pa ng daotan tingali maigsoon. Dili na sila magbuhat og daotan. Pero kay maayo man sa iyang panapanglantaw, hala sige. Pero ang pangutana manggon mga igsoon, diya atubangan sa Dios kung matarong ba? Ingon ang versicologist, tanawara ko diri mga kaigsoon. Versicologist, ato ning basahon. Kung pangitaon mo siya, ato ni ipadayon sa versikulo 9. Palikon ako diri sa 9. Solomon anak ko, tanda ang Dios sa imuhang amahan ug alagari siya sa bug-os mong kasing-kasing ug hunahuna kay ang Ginoo nagsusi sa kasing-kasing sa tanan ug nasayod siya sa tanang laraw ug una-una sa tao. Kung pangitaon mo siya, imo siyang may kaplagan. Wow! Ang pangutana manggon, kung ang tao dili mo hatag og panahon ug wala niya ang gitawag og willing.
Nagan man na siyang rason, mauna pastor ay. Pero kung willing ka, rin or siya eh. Naani mo ang desisyon. Apan kung siya isalikway mo, talikdan ka usab niya hangtod sa kahangturan, tanawara na. Ning ingon si King Solomon ngadto siyang anak, kung talikdan gani nimo anak ang Ginoo, hinumdumi talikdan sa kas Ginoo, kinsa man ta siya yang atubangan. Hambog ra ta kayo igsoon. Kung moingon ta di nako pangalagad. Di nako moto og Dios, bitaw. Pero kanang ginhawa natong may sungkutom na lamang sa liog, musinggit bitag tabang. Kaastig ba lamang natong magkaigsunan kung maay pataglawas. Maay patagsukan, hambugiro ka itang dagko, usok patang mulakaw, nawag magtangkiang, nawag magangkihon. Diba, bisag kinsa na lamang santoha o niya imong amsampiton, aron ka maayo. Sa panahon nga ikaw maay paglawas, hala aragan na to ang Diyos. Kay sa panahon natang doon na natay daot, igsoon, o sa patang magangkihon pa imong simbahan o niya. Sa imong pagkawili mga kaisunan, na maguna na to. Gitagaan na matag panahon, gitagaan na tag chance. Tao ay mangitag rason. Ingon ang Diyos, tanawa, giningon Diyos Remeson. Busa karon, matmunik, kini kay gipili kas Ginoo, aron ikaw maoy magtukod sa balaang templo. Gitambagan siya siyang amahan. Ikaw, Solomon, gipili ka sa Diyos, aron tukod sa templo. Daghan bang gipili sa Dios? Wala. Kay kung ang tanan gipili pa sa Dios, daghan untang niluwas dito sa Ehipto. Daghan unta nagihataga katungdanan sa pagluwas sa mga Israel, taga-Israel tas dito na ulipon dito sa Ehipto. Si Moises ra si Aaron. Pila mato kalibo ilang kilowas. Hinumdumi si Jesus pila kalibo, tibuok kalibutan iyang ipakamatyan. Ikaw na ug ako. Gi-illustrate diha sa atong basahon sunod ani. Hapit naman alas 7. Ato ni tiwason. Ingon diri mga kaigsunan. Busa karon matmuni kini nga gipili kas Ginoo aron ikaw maoy magtukod sa balaang templo. Pagmadasigon ug buhatak kini. Wow. Kana bitang willing buhaton guna. Walay willing nga dili mabuhat. Willing kay. Atong basahon ang katapusan mga kaigsunan. Tanawa ra ko diri sa ari sa ako sa Salmo. Si Salmista David mga kaigsunan niingon diri, usa ko diri sa bersikulo 6 pa man. Ingon diri sa Salmo 51 bersikulo 12. Si Salmista David mga kaigsunan nagsulti niini. Muna nga sa atong kinabuhi banis kalibutan, ang tawo ra mo daghang rason eh. Nawag magkasakit bitaw, dagan maputang rason. Dagan maputang ipanghulipas. Ingon diri mga igsoon, nasa bersikulo 12. Ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako. Tatanawa, si King Solomon mga igsoon, kanunay masya giluwas si Ginoo. Wa mo siya pasagdiman. Pila ka mga tao ato iyang kaaway mga igsoon, wala tuok. Kaaway niya kani ato. Wa pa may pusil mga igsoon, kani ato sinumbagay unsa pa diha. Tinikbasay pinangkaway. Namatay ba si David sa atubangan ni Goliath may igsoon, usara man to kabato. Mao nga sa atong kinabuhi din sa kalibutan ba? Bisag magsigi pagkagbalag bulletproof, magkangkaan na lamang kas kabukat anak. Kung ang imong kinabuhi di harag na kutob, di magugkag kapugong man. E kisa may gabuot is imong kinabuhi, tawo. Ang Diyos man mga igsoon, matay mahimo anak. Ingon diri o, sa pagluwas mo kanako, liguna ako o imo ang masinugtanon kanimo.
kanang masinugtanon mga kaigsunan, mao na siya gitawag og tinuod nga willing. Masinugtanon. Ato ning basahon ang Juan eh. Si Jesus tanawa ra gud diri. Ato ning i-replay mga kaigsunan, ato ning ipaambit dinhi sa Juan kapitulo 10 bersikulo 11. Di tapos bersikulo 11 las nga mga bersikulo kay mo tapos kung mga kaigsunan sa ato nga programa balik ta ugma mga igsoon ug lahi na sa mga tema nga ato nga pagatunan ipaambit sa ato mga kaigsunan. Tan-awa ra gud diri sa Juan kapitulo 10 bersikulo 11. Ingon diri mga igsoon, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Kisay kasulti si Jesus dili si pastor eh. Ba't ang mga pastor o mga leader sa simbahan napa ba si Jesus? Wala na. Mao nga sila maoy representative sa buluhaton ni Jesus. Leader sa simbahan, mga pastor sa simbahan, mga pastora, unsa ba diha, pari man unsa diha, kamo maoy leader sa mga katawhan nga inyong gilid. Ang pangutana, unsay kahimtang, unsay kaapuhan nimo, unsay trabaho. Dapat makahibalo ka sa imong trabaho, sa akong trabaho. Tanawa ko si Jesus. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam pagpakamatay alang sa mga karnero. Natanawa ra ko na. Dili lalim. Pero usahay mga kaigsunan, ipos sa social media ang mga pastor, nagpastor aron makakwarta. Dili magutanan ng mga pastor para hingwartahon. Dili tanan eh. Ayaw ninyo i-general mga higala. Una nga, nigri ako atong mga gipagpos nga aron daw madato ang mga pastor. Hinumdumi maigsoon datoon manggod ang mga pastor. Kung ang Dios magapamuhat, dato ang Dios eh. Pero wala na siya kapasabot nga magpastor na lamang ta aron magsigi tag salig sa tanang katawhan, no. Ang tinud-anay nga alagad sa Ginoo mangita na siya pamaagi aron makatabang sa iyang isigataw, dili kay sige lang kanunay maghulat sa tabang. Amen ba? Mao na tinuod, tanaw ra gud si Jesus. Di ba kanunay siyang nagtabang, bisan gani ang iyang mga tinudloan, ang iyang mga tinunan wala katabang. Tanaw ra si Apostol Pedro, nitabang bato sa siyang sakripisyo dito sa cross, naningsibat raman naapa sa mga pasalig. Hinumdumi sa kalibutan kung leader ka sa simbahan, leader ka sa patukuranan, tanang mga problema imuna na siya masabtan. Pero doon naging mga katawhan nga loyal o willing nga mupabilin diha sa sakripisyo kauban nimo. Kay kung dili na siya willing, daghan yung kain ng rasyon so mag-ampot na mga kaigsunan. Atong pasalamatan ang Ginoo labi na sa request ni Brother Rami Talon diya sa secure atong yampos Ginoo nga wa mag-imposible Ginoo mga kaigsunan. Ilabi na sa ilang at trabaho karon. Amo man nga sinati ka na ato sa minglabay nga mga katuigan. At tingali mga duha na mga katuig tingali oras katuig kapin ang operasyon diha sa Sikihor sa Hotel and Convention Center. Mag-abot ang mga iso. Labing gamahanan o mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios imong pakiguban o pag-amping o pagtitik kanamo labaw sa tanan sa tibok na kong panimalay. Sa mong tulog ka mga anak, sa kumugangan, sa tanan na mo kaigsunan din sa balo. Dapit sa Pilipigan, hilid by Pastora April may akabturan. Kung dapit sa Kangkwi o Diyos, kung sa tanan karon namin sa FM radio. Panalangin ni ang lamang kinabuyaman. Labaw sa tanan aduna sila nagkalaing-laing nga panginahanglan para sa ilang pamilya. Pagpaidugar, pagpakaon o Diyos, pagpagisti. Ikaw ang tinugdan o tuguran sa tanang mga butang. Lamang wa may rason nga dili kami mo pasalamat kanaka nimo. Walay rason o Dios ka kami dili mutuboy sa imong buhi nga ngalan. Tungod kay among gila nga wala gyud kami arang mahimo sa among kaugalingon,
kuno ikaw sa among mga kinabuhi. Salamat o Dios, bisan pa man sa prayer request ni Brother Rami Talon, Lord, ikaw magahikap sa tanan nga mga empleyado sa nagaprocess o nagapalakaw sa mao nga ilang panginahanglan, Ama. Huwag imposible nga na kanimo nga di nang kadaugan kasiguruhan na aragyod kanimo, Amahan. Ikaw mag-supply kanila, ikaw magtagbo sa ilang mga panginahanglan, labaw sa tanan sa ilang matag pamilya na bilin sa ilang tasatagsa ka mga Pinoyanan. Ampingin sila kanunay, ipigil sila kanunay sa imong pagkamayo, nga di nang imong hamili nga dugo may magatabog mga silyo sa ilang mga kinabuhi. Labaw sa tanan nining mga dapit, Lord, ikaw Diyos magapanalangin, magatagbo, magasupply sa bisan unsang panginahanglan, labaw sa tanan o Diyos sa pagbintinar nining mao nga FM radio. Sa pagtravel o Diyos sa among general station manager pa imong karon sa Pasay, ikaw Diyos magaunag pagulahi o ang imong nilibuan ka mga anghel mao'y makikuban kanila nining mga adlaw. O salamat o Diyos sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao o sa ilang pagpaambit nining mao nga programa, labaw sa tanan nga nakaroon sa pagtudlo o Diyos sa tanan nga mga magtutudlo gikan sa elementary hangtod sa senior high school dinhi sa mao nga eskwelahan sa Patricio Memorial High School o sa elementary, Amahan. Panalangin ni sila, ang pingi kanunay ang ilang kinabuhi ug titigi kanunay diya sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat o Dios, kaalam kay balong nga langit nun, imong ibubo kanunay sa tanan nga mga magtutudlo nga mahimo usab kami maayong panag-ingnan. Adunay maayong pagtulungan among ikapaambit sa mga kabataan. Ang mga kabataan o Dios magdagko ang may nadlokon nga anak kanimo, Ama. Salamat o Dios, walay bunong way puas ang akong pagpasalamat sa tanan namong mga kaigsunan dinhi sa Balok, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kanbuy, Lord, o sa tanan naminaw dinhi sa FM radio. I declare blessing sa matag usa. I declare prosperity, Amahan. Ang kadaugan kasiguruhan, kabaguhan kausaban sa dagan sa among kinabuhi dinhi sa silong sa langit, Lord. Among babatunan lamang among buhaton nga kami ready sa tanang panahon alang sa pagsakripisyo pag-antos sa imong gisangon nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-amping. Salamat o Dios sa imong pagsalig. Dili namo ni usikan, dili namo ni abusaran, Amahan, tungod kay kining tanan gikan kini kanimo. Salamat o Dios sa puso gininhawa ang imong gipiyal kanamo nini mga adlaw. Ikaw mag-amping kanamo, Amahan. Pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Ang atong oras karon mga kaigsunan, alas 7:04 na. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban. Sa samang takna, sa samang higayon, mag-uban-uban ta ug mapuhon. Although kanihang mga igsoon, alas 3:15 na to gi-open ang FM radio. Salamat sa Ginoo sa tanan nga namin sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio set, sa tanan nga na mga magtutudlo diha sa Patricio Memorial High School gikan sa grade 7 hangtod sa grade 12. Ay buntag kanyang tanan diha mga sir, mga ma'am, ang Ginoo mag-amping sa matapos ang kanila. Labi na sa ato mga magtutudlo diha sa elementary gikan sa free school o hangtod gayon sa grade 6. Salamat sa Ginoo o sa tanan nga mga maaptikon nga mga ginikanan. Salamat sa inyo mga pagtinambay yung ay inyong ubos nga lagad, ubos nga higala kanunay nangindahay o paningkamot tutob sa mahimo nga doon tay ay pagtulunan alam sa katilingan. Sa ngalan sa labing halanggan nga Dios sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Game Ryan Makasaon, aniyan usab inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo sa FM radio, sa social media Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nason. Among pasalamatan ang Ginoo sa nakong pribileg kay giyonan nga iyang hatag kanamo. Ang pingantas Ginoo, inyong ubos nga lagad, Pastor sa Canilario manamili sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios ug ang pagigapit sa balang Espiritu Santo makauban sa tanang mga balahan. Gikan ni Rosaha alas 7:05 na sa sayo kabuntagon niini nga pizza 24 adlaw karon nga Martes sa bulan sa September sa tuig 2024. May butang ka na itong tanan, may pagpamahaw o may pagsikay-sikay nining adlaw. Ang Ginoo mag-amping ka na to o ampingan usab tas Ginoo sa iyang pagkamay.